Maayong buntag Pilipinas, maayong hapon Texas. So igsuon na nasab kita karon sa pagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Dios ug nanan kita sa ikaduhang Samuel chapter 23, no? Before ta magpadayon, ako kang gihangyo igsuon nga ubanan ko nimo, no? Hangyon ta ka nga mauban sa ako ang pagbasa karon, but before that magampo sa ta. Okay? Tong awhagon ng Ginoo nga mamuhat karon sa atong taliwala. Labing gamhanan ug may mayaon ng mga Dios. Lord, paubos kami diha kanimo Ginoo. Ikaw among gihandom ug Lord nining takna, ikaw among ginadayig, ikaw Ginoo among ginaawhag nga makig-uban kanamo karon, makig-istorya kanamo karon pinagi sa imong mga pulong. And I pray Lord nga ikaw ang Dios may pamuhat Lord sa mga matag usa kasing-kasing. I pray Ginoo nga imong i-reveal sa mong kasing-kasing Ginoo kung unsa man ang naa sa sulod niini o God. And I pray nga ikaw ang Dios sa may mahimuot Lord sa mong matag usa ka kinabuhi. And I pray Lord nga sa mong pagbasa karon sa imong mga pulong, ikaw ang Dios magahatag kanamo mga convictions, revelation, ug unsa man ang imong gusto istorya kanamo karong adlaw. And Lord, I pray nga bisan pa ang mananaw ani nga video Ginoo, I pray ka maga-bless kanila o God. I pray nga ikaw makig-istorya kanila Lord in your own special way Ginoo. Ikaw mong gina-welcome aning taknaa Lord. Ikaw among pasidunggan ug pasalamatan Lord. Ang imong pulong mao ang kalan-on sa matag adlaw o God spiritually Lord. So salamat kay Ginoo. I pray nga imong mingbusgon karong adlaw pinaagi sa imong mga pulong o God. Dalaygon ka kamong ginaawhag imong balang espiritu nga mamuhat Lord sa matag usa namo kakasing-kasing og hunahuna nga aron Lord ma-align ang matag usa kanamo diha kanimo Lord pinagi sa imong gahom og sa imong balang espiritu. In Jesus mighty name I pray. Amen. So igsoon ato ang sugdan no nanata sa ikaduhang Samuel chapter 23. Okay, verse 1 nag-ingon. Okay, giuluhan kinig ang katapusang mga pulong ni David. Kay si David nga anak ni Jesse mao ang tawo nga gihimo sa Dios nga bantugan og gipili nga hari sa Dios ni Jacob og maoy tighimo sa mga matahom nga awit sa Israel. Mao kini ang katapusang mga pulong ni David. Nakigsulti ang Espiritu sa Ginoo pinaagi kanako. Ania sa akong baba ang mga pulong niya. Nagsulti ang Dios sa Israel nga dalangpanan sa Israel nag-ingon kanako. Kun usa ka tawo maghari subay sa katarungan ug mahadlokon sa Dios, mudan-ag siya kanila sama sa kahayag sa kabuntagon, sama sa sidlak sa adlaw sa buntag nga walay panganod. Amen. Sama sa ulan nga magpaturok sa balili sa yuta. Oo, dili ba ingon ni ana ang pagbarog sa akong banay sa giubanan sa Dios? Kay naghimo siyag kasabutan nga walay katapusan uban kanako. Maayong pagkahanay ug dili mausab. Dili ba himuon niyang malampuson ang iyang mga tabang kanako ug ang tanan kong tinguha? Apan ang wala motuo sa Dios sama sa mga tunok nga ibalibag lamang dili sila kakuptan. Kay ang mukupot kanila kinahanglang sangkap sa puthaw ug sa bangkaw ug sunugon sila diha sa ilang kahimutangan. Ang mga inilang sundalo ni David. Verse 8. Mao kini ang mga ngalan sa mga bayani nga nag-alagad kang David, si Josebasibet, usa ka takunihanon. Siya'y pangulo sa tulo og nakapatay siyag 800 ka tawo pinaagi sa bangkaw sa usa lamang kasangka. Sunod kaniya mao si Eleazar, ang anak ni Dudo nga taga-Aho. Kuyog siya ni David sa paghagit nila sa mga Pilistihanon nga nangandam didto alang sa panag-away apan misibog
ang mga Israelita. Miasdang si Eleazar o gipamatay niya ang mga Pilistihanon hangtod nga dili na niya mabakyaw ang iyang kamot ug dili na niya kabuhian ang espada. Gipadaog sila sa Ginoo ni adtong adlaw ug ang gihimo sa mga Israelita sa pagpapauli nila mao ang pagpanguha sa kasangkapan sa mga Pilistihanon nga ilang napatay. Verse 8. Og sunod niya mao si Sama, ang anak ni Agi nga taga-Harar. Nagtigom ang mga Pilistihanon didto sa lihi diin may diyutayng luna nga nalukop sa mga bato ug ang mga Israelitang nanagan aron paglikay sa mga Pilistihanon. Apan nagpabilin siya taliwala sa tanaman o gipanalipdan niya kini o gipamatay niya ang mga Pilistihanon. Dako ang kadaugan nga gihimo sa Ginoo alang kanila. Verse 13, unya tulo sa katloan kapangulo na nugbong sa ting-ani ug miadto kang David didto sa langob sa Adulam. Nining higayuna nagkampo ang usa ka pundok sa mga Pilistihanon didto sa walog sa Rifaim. Didto si David sa yuta ug didto sa Bethlehem ang kampo sa mga Pilistihanon. Og miingon si David, pagkaanindot unta kon may makapainom kanakog tubig gikan sa atabay sa Bethlehem nga duol sa sangkaanan. Unya ang tulo ka maisog nga sundalo milatas sa kampo sa mga Pilistihanon ug mikalos og tubig sa atabay sa Bethlehem duol sa sangkaanan or sa ganghaan duol sa ganghaan og ila kining gidala kang David. Wala imna ni David ang tubig apan iya hinuon kining gihuwad o gihalad sa Ginoo. Og miingon siya, dili mahimo o Ginoo nga imnon ko kini. Imnon ko ba ang dugo sa mga tawo nga misugal sa ilang kinabuhi aron pagkalos ni ining tubiga? Busa wala siya muinom. No? Kay nagsakripisyo ang tulo ka tawo, no? Mao kadto ang mga buhat sa kaisog sa tulo ka bantugang sundalo. Mao'y pangulo sa katloan ni Abisai nga igsuon ni Joab ug ang ilang inahan mao si Seruya. Pinaagi sa iyang bangkaw nakapatay siyag 300 ka sundalo ug nahimong bantugan sama sa katloan. Siya ang labing bantugan sa katloan ug nahimo siyang pangulo nila apan wala siya makatupong sa kabantog sa tulo. Kay verse 20, si Benias, ang anak ni Joyada, usa ka isog nga tawo sa Kabsiel nga nakahimo og mga dagkong buhat. Nakapatay siyag duha ka pangulo sa Moab. Milugsong usab siya o gipatay niya ang usa ka leyon didto sa usa ka gahong, usa ka adlaw ni ana nga nag-ulan og yelo. Ug nakapatay siyag usa ka Ehiptohanon nga gwapo. Nagkupot og bangkaw ang Ehiptohanon apan giadto siya ni Benias nga nagdalag sungkod o giagaw niya ang bangkaw sa Ehiptohanon o gipatay niya ang Ehiptohanon sa iyang kaugalingong bangkaw. 22 gihimo kining mga butanga ni Benias ang anak ni Joyada ug nabantog ang iyang ngalan sama sa katloan. Apan wala siya makatupong sa kabantog sa tulo. O gihimo siya ni David nga pangulo sa iyang mga gwardya. Ang ubang mga sakop sa katloan naglakip niining mosunod. Si Asahel, igsuon ni Joab, si Elhanan, anak ni Dudo nga taga Bethlehem, si Sama ug si Elika nga taga Harod, si Hilis nga taga Pilet, si Ira nga anak ni Ikis sa Tekoa, si Abiesir nga taga Anatot, si Mabunay nga taga Husa, si Salmon nga taga Aho,
si Maharay nga taga Netoya, si Hilib anak ni Baana nga taga Nitufa, si Itai anak ni Ribay nga taga Gibya sa Benjamin, si Binias nga taga Piraton, si Hiday nga taga Kawalugan duol sa Gaas, si Abi Albon nga taga Araba, si Ashmavet nga taga Bahurim, si Eliaba nga taga sa Albon. Ang mga anak ni Jaisen, si Jonathan, si Sama nga taga Harar, si Ahiam anak ni Sarar nga taga Harar, si Eliphilet anak ni Ahasbai nga taga Maaka, si Eliam anak ni Ahitofel nga taga Gilo, si Hesro nga taga Carmel, si Paaray nga taga Arba, si Igal anak ni Nathan nga taga Suba, si Bani nga taga Gad, si Silek nga taga Ammon, si Naharay nga taga Beerut, ang tigdala sa hinagiban ni Joab nga anak ni Seruya, si Ira og si Garib nga taga Jater, si Urias nga Hitihanon. Mao kining tanan ang 37 kabangtugang mga sundalo. Okay, so mao kadto ang chapter 23 igsoon, no? Mga tauhan ni David nga mga bantugan, no, sa dihang hari pa siya. Okay, so ato ang padayunon ang chapter 24. Giuluhan kinig si David naghimog sinso sa Israel og sa Juda. Okay, based ni siya sa 1 Chronicles 21 verse 1 to 27. Okay, so sa chapter 24 sa ikaduhang Samuel verse 1 ingon diri, nasuko na usab sa mga Israel sa mga Israelita ang Ginoo og gihagit niya si David sa pagpakigbato kanila. Miingon siya, ipha ang taga-Israel og ang taga-Juda. Busa giingnan ni David si Joab nga komandante sa kasundaluhan, adtuan ninyo ang tanang banay sa Israel gikan sa Dan ngadto sa Beersheba og ipha ang mga tawo aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tawo. Apan giingnan ni Joab ang hari, kamahalan maayo unta nga pasanayon sa Ginoo ang mga tawo og usak ka gatos kapilo sa ila karong gidaghanon samtang makita pa kini sa hari. Apan nganong gipalikay man sa akong agalon nga hari kining butanga. Apan mao gayoy natuman ang sugo sa hari og dili ang kang Joab og sa mga komandante sa kasundaluhan. Busa gituman ni Joab og sa mga kasundaluhan o komandante sa kasundaluhan ang gisugo ni David. Gilabang nila ang Jordan o gisugdan nila ang pag-ihap gikan sa Arior o gikan sa syudad nga anaa sa kinatung-an sa walog ngadto sa Gad og hangtod sa Jair. Unya miabot sila sa gilid og sa Kadesh sa yuta sa mga Hitihanon og miabot sila sa Dan. Og gikan sa Dan miliko sila sa Sidon. Unya miabot sila sa yuta sa Tiro og sa mga syudad sa mga Hibihanon og Kanaanahon og miadto sila sa Nigeb sa Juda og sa Beersheba. Sa nalibot na nila ang tibuok yuta, mipauli sila sa Jerusalem tapos sa siyam ka bulan og 20 ka adlaw. Unya, gisultihan ni Joab ang hari sa gidaghanon sa mga tawo. May 800,000 kahimsog nga lalaki didto sa Israel nga angay mahimong sundalo og 500,000 didto sa Juda. Verse 10, apan nagbasol si David human niya maihap ang katawhan o giingnan ni David ang Ginoo. Nakasala ako tungod sa akong gibuhat. Apan pasaylua ako o Ginoo sa akong mga sala.
Pasayloa ako Ginoo sa akong sala. So nakapanghinuklog dayon si David after niya gihimo to, no? Okay, so maskin si David nga a man after God's own heart, ngayo gyud siya pasaylo sa Ginoo dayon, no? I think mao na ang nakalami kang David kay pag maka-recognize siya nga nakasala, mga di siya pasaylo sa Ginoo ba, no? So I hope nga maka-learn ta kang David, no? Kini pa himangno pud ni sa kuagsoon. No nga dili day nato tipig-tipigan ng atuang mga sala, no? Ato gyud yung i-confess sa Ginoo ba. Mga din tagpasaylo. Lord, no, search our hearts, God, and forgive us, Lord, no? So mga sala Ginoo. Okay, verse 1. Sa pagmata ni David sa pagkabuntag, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad nga mananagna ni David. Ingna si David kini ang giingon sa Ginoo. Tulo ka butang ang gitanyag ko kanimo. Pagpilig usa niini og buhaton ko ang imong mapili. Busa miadto si Gad kang David o giingnan niya si David, padadaan ko bag tulo ka tuig nga gutom ang imong nasod o tulo ka bulan nga magtago-tago ka gikan sa imong mga kaaway o kamatay ba sa tibuok nasod sulod sa tulo ka adlaw. Huna-huna kini pag-ayo og sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kang Gad, dako ang akong kaguol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo, kay maluluyon man siya kaayo kaysa silutan kita sa tawo. Busa gipadad-an sa Ginoo og kamatay ang Israel gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii og 70,000 ka tawo ang nangamatay sulod sa tibuok nasod. Og sa pagtuy-od sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem aron paglaglag niini, nausab ang hunahuna sa Ginoo tungod sa kadaot nga nahimo og miingon siya sa anghel nga gitugyanan sa paglaglag sa mga tawo. Husto na og ipaubos ang imong kamot. Didto ang anghel sa Ginoo sa giukanan ni Arauna ang Jebusihanon. Okay, so nausab ang hunahuna sa Ginoo, wala niya gipadayon og kanang pamatay, no, ang mga katawhan. Kay nakita niya nga daghan na ang nangamatay tungod sa gihimo ni David. So no, ang sala nato dili ra kita ang kanang apektado, no. Apil ang mga tao sa tuang palibot, no. Bisan dili ta usahay aware pero apil ang mga tao sa tong palibot na ay mga kanang apektado pud sila, no, sa tuang mga desisyon nga buhaton. So naani siya kanang ato ang makuha nga lesson, no, nga maghuna-huna gyud ta before ta maghimo og decision, labi nag mga dagko nga decision and even gamay nga decision. Kailangan gyud ta maghuna-huna. Kung minyo ka, maghuna-huna ka sa imong bana or asawa og sa imong mga anak, no. Unsa man imong buhaton nga decision kay kana sila tanan apektado gyud na unang-una kung unsa imong decision nga buhaton. So sama kang David, nagdesisyon siya nga ipahiyap, no, nga dili man to siya unta dapat. Pero kay iyang nahimo kadto ang nangaapektuhan ang mga tao sa iyang komunidad. Okay, so atong padayonon, no, sa verse 17, nakita ni David ang anghel nga nagpatay sa mga tao og miingon siya sa Ginoo, nakasala ako apan walay labot kining ubang Israelita. Naghangyo ako nga ako og ang akong banay lamang maoy siluti. Og niadtong adlaw si Gad miadto kang David og miingon, lakaw sa giukanan ni Arauna og tukura ang usa ka halaran alang sa Ginoo. Og gituman kini David sa pagdungaw ni Arauna, iyang nakita si David og ang iyang mga sakop nga nagpadulong kaniya misugat. Okay, so verse 20. Sa pagdungaw ni Arauna, iyang nakita si David og ang iyang mga sakop
nga nagpadulong kaniya. Misugat si Arauna kanila og mihatag og katahuran sa hari pinaagi sa paghapa sa yuta. Og si Arauna miingon, kamahalan nganong mianhi man sa iyang sulugoon ang agalon kong hari. Mitubag si David, aron pagpalit sa imong giukanan aron tukuran ko kinig halaran alang sa Ginoo aron mahunong ang kamatay. Verse 22. Unya giingnan ni Arauna si David, kuhaa agalon kong hari ang bisan unsa nga giilam mo nga maayong ihalad. Ani ay mga baka alang sa halad nga sunugon ug ang mga balsa sa paggiok ug ang mga yugo sa mga baka alang sa paghakot og sugnod. Ni kining tanan kamahalan ihatag ko kanimo, kahimut-an kaunta sa Ginoo nga imong Dios. Verse 24, apan si Arauna giingnan sa hari, dili ako mudawat sa imong gitanyag. Paliton ko kini kay dili ako maghalad sa Ginoo nga Dios og mga halad sinunog nga dili nako bayran. Busa gipalit ni David og 50 ka buok nga salapi nga plata ang giukanan og ang mga baka. Og mihalad siyag mga halad nga sinunog og mga halad sa pakigdait. Niining paagiha gipatalinghugan sa Ginoo ang mga pag-ampo ni David alang sa nasod og mihunong ang kamatay sa Israel. So, igsuon mao kadto ang chapter 23 ug 24 no sa ikaduhang Samuel. So atong nahuman na no karong adlaw atong nahuman ang 2 Samuel no ikaduhang Samuel nga libro diri sa Biblia. So salamat kaayo igsuon sa imong pakig-uban kanako hangtod karon, and I hope nga magkita na usab kita sa sunod higayon. Daghang salamat, dalaygon ang Dios sa walay katapusan.